ba yun? Tan pan gid lagi siya oh. Kita mo lagi pamigasan man siguro na siya da bay. Uga to ka. Badbar badbar yun. Nagluwa ni bay. Ay ni dagang istorya diya tabangan lagi ka mo lagi. Karon diya sini tagiya ba Sige, baka pa diri. Balik to. Yaha ron ish. Laag wala PG ron. Eh, pasalag do sa kuha nga daghan tong butong do sila daw. Pak. Eh, siguro ko kuhaan may di ko banuwagan. Sa amok pud na ako machika po, sige panghuwit sa kuha. Siyempre laki man tabo. Tirada kita. Adto kon turon kay padungag ko. Eh, tama, di bay? Pero na ko to na sa PG nga mula ako sa ila. Tawagan sa nakasulaan, be. Sige, wala pa silang balay ron ba? Iya eh. Tawag bay? Sabi? Buis kulot din eh. Hello bay! Asa man karon? Laag to ako sa inyo ha ba? Tago diri balay. Largo na diri inig padugay-dugay diha. O sige, kay tanan mo ko dito sa ganghaan sa mga sinda. Sulo ko dito ha. Halong palargo. Kung nag-ingon nung si Tuyo itong taa to, dito ra magadto diri. Mabuto na nako kay naana man sa dito daw. Wala lang daw siya daw. Uy, bay! Ah, galiya ra oy. Sa kwanta ay. May tuyo nimo nga naglaro-laro mga adto mo kani chat daan gini ha. Dili kay nakaisgot makasakwa to ning agi nga daghan kag mga butungan diri sa imong yuta. Ana alagi pero ang ato ang istorya ni ron kay wa ta ka pangandam. Santi lang gud kay. Manguha ra ta dito ron. Imo man kanang yuta diri ako kay kag kalubihan Kalubihan diri. pero unsa man atong sago na atong butong? Wala lang, wala lang original lang kay lami kay padugang ron bakit sige kuhaan lagi. Sus, dito gud lagi. Kabalo kay nasa machika nga sige panguhit sa kuha di ko mabalibad ba. Ana gyud basta lalaki ta dili man gid mabalibad. Kay man ta. Ako ato Mga may tirada ni ron. Kumuha kita ni. Mga taron. Ah, sige, tawagan sa nako to kung tong batos na ko ba nga naga survey diri sa kong area. Ah, ako sige sige sige. Eh, isud pug madisuditso ta dito basig malaan nagawatan. Pero kailan sa kuha pero basig ikaw ang makitaan ba. Ah, sige, sige. Tawag isa. Wido ta ba. Laman ni. Ah, karon. Ah, nakakariya sa ka lang. Ay, sa basakan ka dapit. Ato sa diri kay ang amigo ba kay namarayag siya nga kuan daw butong ba. O mo gani no. Ay nasi dagang istorya kay batos-batos ang taga managan ba kag likramo. Ay nagri. Sige sige. Sige. Ulat mi diri ah, nami diri sa Hacienda del Sul. Turbuwa po doy. Kabalo nangagbas patas sa iyang basakkan. Ano noon ko na? Basta ko bakit bastig. Kasama na po ba ito niya? Dugaya timong bata-bata ba eh. Pak. Ila sa diya, maubot na ito ron. Tawa. Hey boss. Boss, Ay ganyo. boss. Okay di Sa'yo sugo nimo boss. Gaya pud nimo eh. Pato lagi ko nimo. Kumusta itong mga lubihan dito? Okay naman na may mga parbisonon da. Natay makuha dito ron. Na, na. Kay kaniho kay nangluspad daw. Ya, ano na luspad man. Alangan nga sige nagkakuan niya. Di madungagan. Oo lang. Ang si butong kuha kay. Ani no. Para maduwag-duwagan do gamay ba kay. Perti pa ba chicks. Sige, panguhit ako machika Na. ba. Ba, mga Tama natin makuha na dito. Ay mo ta. Si? Ay, mga lubi daw. Dagan kay dre. Tara, tara. Ha? Tara, sundo na to ni. Mama na itong batos-batos ron. Pak. Dili, dili. Mangisa ko ba eh? Kayo ko ba? Siguro din ha. Oh, Hinahinay na po mi. Tara. Wala ba kay tag-iyan to karon? Murag na agyo na tagiya, bay. Maabot. No? Naa na tagiya, bay. Ngayon sa may tirada na to kanina kung basig masakpan na tag-iya. Ay, siya lang itong pagkatkaton. Saan lang, para Magaling pait kang ko kay ba. kupal ka. Wala na pasagigan mo na ako sagod nga ako tag-iya sa lubihan. Grabe. Wala sige lang. Ito na pagkapalaan ron. Tara, tara, tara. Dali lang. Sa ay mura mag-friend. Ay, oh, diri bay. Eh, kay. Sige, sige, ko. Ako eh! Gaya di mo eh! Uga na kayo ko ba? Yato. Nilog man. Ngilog mag... Sundang mi, kaya kayo! Hatag, hatag. Iring diya kay basig na tag iya ba? Bantay gani ko no. Oh, away! Ay sa ni duha. Ay sa ni duha. Pesa na, pesa na. Dugay-dugay na pagawa kasuroy na akong area diri ba. Medyo bagnot agad siya. Medyo suroy sa diri abi. Batay, ang tagay bay, naana bay. Muna tag iya. Oh, man ang tagay. Nga naman. Masakap ka? Daga na! Run. Pesa, pakray! Aha mo! Dagan man. Wata na ba to ba? Hey, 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 hey! Sa man, sa man kuan niyo dre. Amo na boss PJ ni diri boss! Sa boss PJ. Nga kuha man area dre. Tigtamay, tumabata ato, maipat! Sa mo kauban? Kinsa mo tong mga kauban nimo? Diara ka, iglihok, iglihok. Buang mo ha. Kamo di sing pangawat diri. Nga prutas ha, mga lube. Mantor nang wala akong mga kakao dre. May uga kayo to. Yes, wala dyan ako na. Kamo di sing pangawat dre, diara ka. Ay naglihok diha. Naap kayo kuha diri duha oh. Klaro jud kay ebidensya. Dire. Ug may mahay jud ka, nganong nagpasakop ko ah? Diara ka. Boss, buhay ko boss! Diara ka, tamigasan ka. Ah! Boss! Akong kaon, boss! Boss! Buang ay, siguro dito bay. Ah, nga sakpan gitu ba? Sa balik ko lang to. Tara, balikan na lang to. Luwi po kayo ba? Tara, tara, tara. Tara, tara. Pero yung buwang ba yun? Gitan, Sakpan gid lagi siya oh. gitan, amigasan, siguro na siya bay. Buka to ka. Psst. Badbari, badbari din. Gawa ni Tripay. Ay, hindi dagang istorya diya. Tabangan lagi ka na mo lagi. Tanaw diya sini tagiya ba? Hindi, baka padre. Balik to. Lisod man. Kaya po na na ba? Eh, bira na to be. Dagin, dagin. Gara kayong butong oh. Kamay ka! Iya sa mga amoy. Lubir, may siguro bay.